Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta? Adlaw dai karong Martes no, Pizza City na sa buwan sa Hunyo tuig 2026. Karon no ato ipadayon ang laing sumpay rin sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Kung sa dili pa din no, shout out ko no kang Sil Naga. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw no. Amping diha pirmi no. Ug sa tanan nga nagsunod ani dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Part 25 na ta no mga ka-followers no, part 25 na ta. Kinsay masakripisyo. Uy, ganun ni amang ka. Wa mo ko mahimutang nay. Saon sa man? Sa duda ni Tita Paula. Busa, mianhi ko. Aron tug-anan ko siya sa tanan. Ha? Uy, hala, nayabag ka. Uy, di ta magsulti din Nay, Huwat ako dito sa eskina. Ato ta dito magsulti. Sige na, Franklin. Mintras mo pa makita ni Carmina. Nakaw na, sige. nay, anong imo mong ipanhi dayon din Dili ko gusto nga makita ka ni Carmina. Ingon man sa iyang mga ginikanan. Nay, nahasol na kay ko sa imong gisulti. Nga, nagduda na si Tita Paula. Unsa may imong tuyo? Tugahanan nimo siya sa imong gipanulti nako. Kinahanglang malimpyo ko ang akong kaugalingon, nay. Ang kaugalingon murang interest ang imong gipalabi, ha, Franklin? Imong tuganan si Day Paula, nga gikuot ni Dong Jason ang imo, ha? Nga girigaluhan kag relo o gihatagan kag cellphone? Ha? Aron makuha ni Dong Jason ang iyang gusto diha nimo? Mao man ni tinuod, nay. O kung sa'y mahitabo? Mag-away silang magtiayon. Hangtod nga musangpot sa ilang panagbuwag. Nay, Dong, kinsa man ito'y maalaot sa imong tinguha. Dili ba si Day Carmina? naglibog na ko, nay. Franklin, kung mituo ka pa bitaw unta sa akong tambag nimo, nga likaya nimo si Carmina, pero wag yun ka maminaw. Mahal ko si Carmina, O nay. lagi. O niya? Makatabang ang maumong pagmahal sa imo karong plano? Sa higayon nga sudyaan na ni Day Paula ang iyang bana, nakasiguro ko nga makadungog si Day Carmina. O ginikasayod ni Day Carmina. Nakasiguro ko nga mao iyang tuhuan ang iyang inahan o kasilagan ang iyang amahan. Unsa ba di angay na kong buhaton, nay? Nahadlo ko, nay, nga manawag si Tita Paula nako ug mga kasayuran. Mangambot ka. Ha? Franklin, duda pa lang ang gibati ron ni Day Paula. Pero pa siya ebidensya. Nay, Nakasabot ko sa imong gibati. Batanon pa man gud ka. Mao nang dali na kang maratol. mahadlok mungod kong mamakak, nay. Naay pagpamakak nga makatabang, Franklin. Kung mangambot ka lang sa mga pangutanan ni Day Paula, way mawa nimo. Og dili makapugo si Day Paula, aron tuhugon mo ang mga panghitabo nga maghatod sa kahayag sa iyang pagduda. Nay, Ayaw lang una silag sa muka. Kay murag malinaw na ang ilang hunahuna. Mularga na si Dong Jason. Bosa, kinahanglan mularga siya nga way kasing-kasing sa maran. unya, nay. Mangambot lang ko. Bisag unsay ipangutana ni Tita Paula nako. Pangambot lang. Unya nga kong babes. Kung way makuha si Day Paula, gikan nimo, dili sakitan ang imong babes. Yan sa man. Nakasabot ka ba? Ha, Franklin? Karon ka na malarga pa? Yes, anak. Hapiton ko ron ni Ben o manakay na lamig taxi pa yung sa airport. Amo pa kang ihatod? Ayaw na lang gang. Tingalig maglisod mo sa kayo og taxi sa inyong pagpamauli. Nga nawa, mas ka magpatudugon sa on pag-drive, ma? Nervyos ako, anak. Tingalig, imbis break ang akong tumban. Ang gasolinador na hinoon. Kada kong patay ka, ha, anak, no? Simba ko, sad maoy. Dugay na bitaw na kong gihangyo si mama nimo nga magtuon sa pag-drive. Pero wagin mo sugot. Mo eskwela niya ako driving pa.
Aron kung malarga mo si mama, ako na yung mo drive sa auto. Sure. Panawag lang gan kon mangabot na mo sa Surigao, ha? Oh, ako nang buhaton gang. Aron dili magduda si mama pa. Kinahanglang imong videohan ang bahay nga inyo inyang puy ni Tito Ben, ha? Yes, anak. Ako nang buhaton. Uy, Ben, nialagi ka. Ako lang gipit si Jason nang. Kanang taxi nga akong gisakyan, mo diretso na sa airport. Ben, bantayin ang imong amigo, ha? Ay kabla kami tungo ni Jason na milay. Ako yung mga pagluto sa kanon sa kong boss. Hoy, tingalig mo karingking mo dito sa Surigao, ha? Oo, katawa manggod ka. Malicious na mga gagawin nang. Lumdya, uy. Mura sa kagwa mahibaw da sa nahipos na akong kasayuran. Ha? Pangutan imong amo. Mao nang ikay akong gitugon nga bantayig na sa Dong Jason. Kay grabe na ang duda ni Day Paula. Ayaw na pangatarungan, ha, Ben? Ayaw na. Nahibaw na kustanan. Namilay. Kung dili ka gusto nga maungkag ang pagpuyo nilang duha, bantayi si Dong Jason nga dili masakpan ni Day Paula. Gang, niya na si Ben. Nagpaabot na ang taxi nga among sakyan pa yung sa airport. Ihatod ka na lang namo ni Carmina sa taxi, kang. Dili man may makatod ninyo sa airport. Bitaw pa. Pa, I will be missing you. Mamisabte ka, nak. Ayaw ba ikot pasaglis mama ni mo, ha? Yes, pa. Ma, kamo na sabli papa, oh. I love you, Gang. I love you too, kang. Ayaw ba'y pasagdi ang imong kaugalingon, ha? Tungod din yung duha. Makatalon ko sa pagluto o pag-amping sa kong kagalingon. Tingali ginigbalik ni mo din, eh. Dili na may makailan ni mo tungod kay midaot ka na. Na, diligid ko mo dool ni mo pa basta mo daot ka. Dilagyan ako pasagdan ng akong kagalingon. Kaganin na lang nagpaabot si Ben. Tingalig mauhay ko sa among flight. Dali na, ma. At anay hatod si papa sa gawas. Hi, Pao. Bantayin ang imong amigo, Ben, ha? Tingalig dili na unya na siya makauna-una sa pagbalik din, eh. Mahimo ka na. Nga sa mong biyahe, kamurmang duwa si De Carmina ang pirmi niyang sigutan. Tinuod gina. Hinaot pa unta. Tito Ben, Hmm. ilaptik ko niya ako sa dungga ni papa ha kung magidahat nag-cheeks dito sa Surigao. Ikaw, De Carmina. O, sige na mo. Layo-layo pa ba yung airport? Gang, ayaw mo face shield. Oh, diara, Gang. Di ginin ako kalimtan. Tingali hinog di ko pasulong sa airport. Bye, pa. Bye, anak. Gang, Amping bayag yun, Gang, ha? I love you. I love you more, Gang. Tuan na gyud sila. Kimingawan kong papa, uy. Karon pa noon ka mo hilak nga to nas papa nimo. Ganiyara magkukunapugong sa kong mga luha, nay. Tigayag mahuya o niya kasing-kasing niya. Nya, mo desider nga, dili na lang mo dayon sa paglarga. Anak, kinahanglan yun siyang mularga. Or else, mangita siya lang trabaho. Compulsory kita ang iyang paglarga, ma. Dili man hinuon. Pero matandog ang iyang garbo. Gisaligan ko siya sa kumpanya nga mubawi sa ilang sales dito. Grabe sa tingalik sales talk si papa. Bright good si papa ni mo, anak. Malakas ang appeal sa iyang mga clients. Og diha ka niya patiya, ma. Sa lakas niyang apil. Ikaw yun, ha? Onya sa naman. Wa naman ang taxi nga ilang gisakyan. Ani lang gyapon ta dinis gawas. First time nga, dugay-dugay dili na to ikauban si papa. Anak, mahimo man gyapon nato siyang ikasulti ba? Samtang ato siyang makita. Mahimo naman nato siyang makita. Bitaw man, no? Duha na ka boys nga, dool sa kong kinabuhi ang layo na nako. Pero ako makita sa video call. Oh,
Duha? Ang iyang babes, day. Kuyawan ko kay nagduda si Paula nga may gusto ko ni Franklin. Nahibaw lang sinang mitay sa imong problema. Siya mo sumbungan ni Franklin. Oo, day nga, dagan siya nibawaan. Hinoon, musulti man si nang milay na ako. Siya bitay nagsulti na ako sa mga duda ni Paula. Kinahanglan mabantay ka na, Jason. Dapat lang gud, Ben. Kay naadlo ko nga kauban na to ang ipapaniin ni Kang. Unsa? Katulad kanina itabo sa mall. Pwerte gina akong kuruga nga may kalit lang siya tungha dito. Nga unta, iya man kong gibalibaran kay doon na siya meeting sa iyang kasosyo sa online business. May nitabo niyo sa mall? Nakita na ko si Franklin nga nagkaon. Hinungdan nga ako siyang giduol. Pita sa mo eh. Kiinan tagyog ka nga likay si Franklin. Mura gituyo bitaw sa kay gayunan nga malayo ko niya. Aron makalikay gid ko niya. Kay kung makakita ko niya, di gid ko makapugong sa kong kagalingon. Para sa tong ako siya nakitaan. Nga migawas na sa amo. Gikan siya na misita ni Carmina. Sa tingwa na ako nga magasulti mi. Gipugos na ko sigbira. Aron pasakyon sa auto. Bisag dito sa inyo. Ampot lagi. Di ko makapugong sa kong kagalingon. Kung ako siya makita. Jason, uyab na siya si mong anak. Nasayod ko niya na Unya, uli makapaglikay. dili ko makapugong sa kong kibati. Karon nga layo ka na niya. Matuluan man na imong kasing-kasing. Aron imo siyang ikalimtan, Jason. Milarga na day si Tito Jason sa Surigao. Kauban niya si Nuybin. Hinaot nga maoray na yung makaluwas na ako gikan sa usa ka mangilad ng paghitabo. Okay. Ang akong cellphone. God! Si Tita Paula ang nanawag. Saan ba kayong buhaton? Ako tubagon ang iyang tawag. Naku tubagon. Tingalin mo suko. Bahala na. Ako si tubagon. Hello, tita? Wa ka ba gibuhat karon, Franklin? Kuan, nagtuon pa ko, tita. Kay, iksama ko na mo ugma. Ngano man di ay? Gusto ta akong magkita ta. Pero ayaw gyud pahibaw si Carmina ning akong pagpanawag nimo ha. Sure, tita. O niya, musugot ka nga makita ta. Nganong dili man? Pero, dili pa tingali karon, tita. Kano sa ka man available, Franklin? Kuan, kining... ugma na lang ka. Okay. Manawag lang ko niya ko nimo. No, Ha? ayaw kong tawagi. Kay tingalig, mataymingan unya nga dool na ko si Carmina. Ako lang manawag nimo. Kuan, sige. Sige ni tita. Kano sa ka man gid available? Inig humana sa mong online class, tita. Inig kahapon. Okay. Manawag ko nimo ha. Okay, tita. Salamat, Franklin. Bye. Hinaot nga na sa'yo, lang ko sa kong pagduda. Pero, mutugan kasab si Franklin. Nagisawayan siya ni Jason o Aber. Pero manghinaot lang ko. Nga masipyat ang iyang tubag na ako. O ang iyang body language. Paita ini ay. Wala mo kayo diskarte aron masimang nga mo pa nagsulti da. Sa umin ako. Gusto. Tawag na ko si Nanimilay. Magpatabang ko niya. Abot na karon sila si Papa, Nay?
Ganihara tingali, oy. Kay Idro may ilang gisakyan. Unsay itrunay? Aeroplano, God. Nanay saboy. Ay, sa gamay pagod ko, day. Magdahunog na gani ng aeroplano sa langit. Mudayon tog ingon sa tatay nga, bantay, kay naay Idro. Nya, managak nagbumba. Unsa? Oo. Muna'y panghadlok ni tatay kani adto namo. Labi na gid kon patulgo na mi maudto. Basta magdahunog na gani aeroplano, hadlok kon din ming tatay nga naay Idro. Aligre tingali mo sa inyo, nay, no? Nganong aligre man? Tanaw ha, oh. Aligre kay ikasulti. Tingali, imo lang nasunod sa inyo. Sa imo bakhang tatay o nanay. Ay, di man komedyante sa tatay, day. Labi pa tos nanay. Kusog nun to siyang manglunit sa mundunggan. Mao ba, nay? Tungod sa pagsige niya glunit sa kundunggan, usahay, manggawas ang atuli. O unsa? Sa damgo na bitaw dayo. Ipakatawa lang, tika. Oh, cute, nay. Oh, nay, Aya. nibagtingin mo sa phone, oh. Si Franklin magkaning nanawag. Magawas anak ko, nay, ha, kay doon na pa ko'y tunanan. Doon na gud mi exam. Ah, sige, din, hala. Pagtuon dito, day. Ay, salamat, taon. Kasamo, baya sa din ni Franklin, oy. Ako noong kuhaon akong silpon. Daan, pagkit ko, ngay kinanawag. Ganon daw kayo kami tubag, nay. Ngang no, sa Carmina may akong gikasulte. Sa diyang may bagting ang silpon. Ha? Pero may gawas na siya. Kaya magtuon ko, no. Ang sabi mo, Toyo, oy. Nay, nanawag yun si Tita Paula. Ha? Unsa man, magkiksulti siya ni mo? Ula, ginay. Kano sa man ko naman makita? Karon unta, pero ako siya gibalibaran. Kaya wa pa man ko makatawag nimo. Nay, tuloy gibi. Unsay angay na kong buhaton. Mauna gud to? Ang unsa man ay? Mangambot ka. Bisag unsa iya pangutanan nimo? Nay, mukha nga unya ko. Unsay akong buhaton? Unsa, nay? Abi na ko sa staff house na papuya. Mura magkundo ni ilang papuya na to. Kinalang ati manon gitag maayo, Ben. Kita ko'y Salvador del Mundo sa ilang kumpanya. Gara sa kada. Nindot edin Ben. May dunay imnanan sa ubos. Son, tinggal galimot kasi mong isaad, ha? Daghan ba yung mga batanong tisoy din, eh? Dili ko mahimoy kalimtan ang akong isaad mo, Ben. Dili ko ibaylo ang akong pamilya sa akong kahuyang. Good. May sakyan naman puno ta. Oh, luwing mayo. Kana? Atong tanawon? Oh, nindot na yung napita. May mga dago sabi silang mall din, he. Kinahanglan nga itong suruin ang tanang mall din, he. Nga nag-display sa atong mga produkto. Di ba, doon naman tayo manual? Mas nindot yun din atong tultulon. Aron, sayo na lang pag-adto na to ba? Kinahanglan nga imbitahon nato ang mga tag-iya o ipailan nato ang atong kaugalingon nga mo'y sinaligan sa atong kumpanya. Sa muti akong bilib mo, Jason. Sa gayon nga, ato silang magkuwag balik. Kay, nailog na ba kuno sila sa atong kagpetensya? Kaya na mo'y atong paninguhaon. Ang ako cellphone. Gang, kumusta ang Surigao? Ay, sorry ka kitang imong ipangumusta na. Dili ako. Of course, nanawag ka good. So, wag kinahitabo ni mo. Bitaw gang, maayo na inyong biyahe? Kaloy sa ginugang, okay na nga mong biyahe. Kauban ron ako si Ben. Among gisuroy ang mga mall din, he. Kumusta man ang inyong kipuyan? Nindot kayo, gang. Kundo nga mong ipuyan din, he. Dool sa mga resto bars o kaha nightclub gang? Wapa ko masayad, ay. Mao gani nga gilibot namon ni Ben ang mga lugar nga makalingaw sa mong mga mata. Tingalig doon ay makasangit sa inyong pagtanaw, ha? Of course, gang. Dili na mahitabo. Si Carmina, Gusto ka makiksulti? manawag lang niya kung balik, gang. Nga nung manawag pa man ka? Walang doon na diferensya nga mong pagparking, gang. Gidool mig pulis. Unsa?
Noon sa si Papa, ma? Dili pa manggod kabisado si Papa nimo sa maong dapit. Nagpataka na lang tingalig parking. Manawag kong Papa, mapi. Gida ko pa man ka siyas pulis. May mo di pa to makatubag, day. Mautuod na. Nanawag og balik si Papa nimo, anak. I-loudspeaker, ma, na may makadungog. Yes, iha. Gang? Pero gang, buanga. Niya miro sa presinto. Gidakop mo? Oo niya. Mapriso day mo diha. Pauli na lang tiripi. Iha, don't worry. Gisimin na kami din si Tito ni Muben. Aron may bawa mi sa ilang traffic signs o mga dapit nga one way. Tigalig ila mong prisuhon. Anak, dili ka na may tabo. Dong, ayatan Uy. pagkaawaw diya, dong. Kumplito din mo diha, ha? Ay, kisa ba'y dili makulat sa diyang miingos day Paula, oy, nga gidakop ka? Okay na, okay na. Okay na mi si Ben dire. Namilay, kanang iluto sila lami ang pagkaon, ha? Oh, padadaan ta sa bunya ka, dong. Ha? Panos na inikabot dire? Gang, bisagon sa imong kakulian nga masugatan diha ba? Panawag kita yun, ha? Ma, magkaatubang namin si Tita Paula. Gitawagan ka? Oo. Ingon si Nanay Milay. Mangambot lang yun ko ko. Anak, Franklin, nahadlok ko nga mapiit kaning maong sitwasyon. Nga ako may mapait mo. Nga, dili man ako yung hagad. Aron maibog si Tito Jason ako. Siya may nangitag paagi nga, maduol ko niya. Uyab ni mo ang anak ni Anang Jason. Si Bebs mo itinod-anay kong gihigug, mama. O kinahanglang labanan ko ng pagbatiya. Kinahanglang akong panaligtan. Aron makakitag katarungan ang akong Bebs. Nganong kinahanglan ang among relasyon mo imudaog. Pero mausab na'y kapukanan sa pangandoy ni Carmina nga dili siya mamahimong produkto sa broken marriage. Maayo lang lagi kung masabot ang ina ni Carmina sa pagkatao sa iyang bana. Unyag dili. Huwag ko sa ini mo. Wa ka lagi sa. Pero sa higayon nga mabulgar na si inahan ni Carmina, ang matuod nga pagkatao ni Jason. Hangtod si Carmina nak malusno usap. Mabungkag yun ang ilang pagpuyo. Ma, sabday angay na kong buhaton. Anak, nakasiguro ko. Sa higayon nga mabutyag na ang matuod nga pagkatao ni Tito mo, Jason. Masudyaan ka yun. Unsa? Sudyaan ka. Nganong wa ka nalang mulikay. Dili ka na tinuod, ma. Nakaingon kong dili angay kalimos, Carmina. Tungod kay way kalinaw ang inyong relasyon. Saan? Batanon ka pa. Lingawa ang imong kaugalingon sa laing kalihukan. Ayaw una ang imong kasing-kasing. Nakasiguro ko, mausab pa ang dagan sa imong kinabuhi. O wa ka pa'y pamilya nga maguba. Mulakaw ka, ma? May meeting meron anak sa kasosyon ako sa negosyo. Nga naman, doon na ka ipapalit? Wa man. Pero gitugon na ba ko ni Papa nga dili ti kapasagtan. Come on, iha. May klase ka. Busa dili ka pa maka-duty isip akong bodyguard karon. Don't worry, iha. Business ning akong gilakaw, ha? No monkey business. Siyempre, no. Tingalig ako madukla ni Papa. Bitaw ma, take your time. Maayos nang malingaw ka aron. Dili ka magsigi ko na ni Papa. Thank you, anak. O, sige na. Ato na ko. Aron makaulik ko sa'yo. Bye, ma, amping. Ay, Ngano ka, nay? mingaw. Samot gi kami ngawon, nay. Kun, isod na ko sa kong klase kay mag-online class nami. Hain ba ang sounds, ha? Ngano man, nay? Mamili kog tukar nga mahimo kong sayawan aron maaligre ko. Oh, katawa man ka, day. Kamao di ka mo sayaw, nay? Ay, bisag wa ka mangutan na, day. Ako'y hawd nga baylerina sa mong lugar. Kanang mag-angat na gani mong pista.
O ako dayon tawgon. Aron mo ay mangusa among baile. Doon na kayo may disco, Nay? Diskural may ngan sa among baile kaniadto day. Unsa? Lagi, diskural. Ako gud ang tanang kolor sa ribbon. Ako gimakaangkon anang tulo ka ribbon kay ning-ingon sa MC nga kining maong sonata. Alang lamang sa dunay ribbon nga blue. Dali dayon kong magpatiliwa. Masagwa kay Paris, Nay? Doon na, oy. Kay mamunlot man kong iparis nako. Usahay lagi, maduso ang lalaking akong birahon. Aligriha din mo, Nay, no? Mo nang wa ko maanad ngayon ini kami nga din sa ato, oy. Mo nang gusto kong magpatukar ka nang makasayaw ko ba sa tukar ba? Dili sa puno mo ani si Franklin, Nay. Samtang wa si Papa. Oh, may katarungan man sad gamanagana si Franklin sa pag-anhiday. Nga wa si Papa nimo. Dili magugulo siya gusto nga. Pahimos lang niyang higayon nga wa si Papa, Nay. Tingalig ako na si rumpungon ni Papa nga napadayon kong lalaki din hingawa siya. Mo lagi na day. Pero, mas ngilad man sa good noon, Nay, kung adumi magkita sa gawas. Naaragid na ninyo day. Nay, nasuko kita si Papa ni Franklin. Nga nakapangutana ka man ana. Katumagod akong nakita nga iya untang sukmagon si Franklin. Maayo gani kay niabot dayon si Mama. Nag-uulbay ako, Nay. Day, ingon ana magyutingali ang mga amahan. Mangigi sa anak nilang dalaga. Tingalig ingon ni ana ang gibati ni Papa nimo. Nganong mangigi man si Papa? Oh, ikaw rago ilang anak. Kung may uyab ka na, makuhaan naman unya ang imong oras sa imong mga ginikanan. O kaha, mahadlok si Papa nimo nga dili ka na unya mo parayag niya. Kaya ito naman ka mo parayag sa imong uyab. Nonsense. Ano? Ngano dili malagingon anak si Mama, Bi? Oh, lahi ang pagmahal sa usa ka amahan day kaysa inahan. Mahal magud ako si Papa, Nay. Ako siyang girespetahan. Dili masukod akong pagtahod niya. Pero iya gani pasakitan ng akong bebs. Lahi na ginang istoryahan, Nay. Kung mahitabo nga papilion ka sa imong amahan, unsa may imong buhaton? Ngano papiliun man ko, Nay? Aron sukdon ang imong pagkaanak. Dili ba ang mga ginikanan? Naning kamot man aron malipay ang ilang anak? Husto ka. Pero, ingon ana nga wa ka pa mahuman sa imong pagtuon, Og papiliun ko? mao na. Papilion ka. Imong pagtuon o si Franklin. Unsa may imong pilion? Oo. Ano may tindog ka man? O yan na ako mo pili, Nay. Inigabot ni anang higayuna. Unsa? Magtunos ako, Nay, ha? Kay doon na may exam ugma. Ay, taon sad ni mo day, Carmina. Unsa gid kay imong bation? Kun mabulgar na ni Franklin ang kamatuoran. Biliban ako mo strategy o, Jason. Dali mo kayong misugot ang manager sa kadagkong mall di sa Surigao. Dali bang midawat si mong offer? Ato sila pasudlon sa atong bulsa, Ben. Aron dili na maka-episode. Nagasiguro ko nga makugang gyud ang competing product sa higayon nga ato ng produkto ang naka-display. Wag gili masayop ang top management ato nga kay padali ni. Unsa ka kon ipada ka sa laing lugar? Parang dit sa abroad. Kauban ko ng akong pamilya ni Ana, Ben. Ang natural na. Hangtod ka. Sa? Teamwork good ta. Dili mahimong dunay mabilin. Unya, ang pamilya? Atong hangyoon nga kung ipadata, kauban ang atong pamilya. Karindot, no? Pero, sa damgur man di ang akong kalipay, Jason. Ben, ayaw din kadismaya.
Sa ato niyang kadaugan nining dapita, mahimong dili ni kalimtan sa tapman. Isugod na magkuba ang akong dugan. Manawag na gid una ron si Tita Paula aron magkikita na ko. Ay, paita. Ingon si nanay. Mangambot lang gid ko nako bisag unsay pangutana ni Tita Paula nako. Pero kung mabulgar na ang kamatuoran, dili ka ko masudyan. May hangyo si mama nga ako nalalikayan si Carmina. Hangtod sa sina ni Milay. Mausap na iyang tambag. Pero unsaon ko paglikay sa kong bebs? Ah, ayay. Maulig na ron. Si Tita Paula na ginanawag na ko. Da! Siya lagi? Ay, paitay na eh. Tita? Nakasama ko ni mo, Franklin. Kukuan. Maupay ba kuman sa mong online class, tita? Onya, mahimo na ta magkita. Ayaw ka hadlok. Doon na lang ko importanteng pakigsultihan ni mo. Dili ni magdugay. Wamding na kuya ang ang kahadlukan, tita. Kung mahitungon ni Carmina, mahal na ko siya. O ipanumpa ko, tita. Dili ko pahilako ng imong anak. Nahibaw na ko ni anak, Franklin. Dako ang akong pagsalig ni mo, nga imong ampingan ang akong anak. Salamat, tita. Unsa man di ingi mong pakigsultihan ako? Onya, maramay baw Franklin. But rest assured, dili ko ikaw lisod-lisoron. Ha? Unsa man, hapiton ko ikaw sa inyo? Uy, ayaw na lang, tita. Asa mo ka magpaabot na ko kay adtuon nga lang ako. Sa maunang gihapong lugar, di ino natang nagkasulti. Okay, tita. Unsa man tang oras sa makita dito? Kinahanglan makalakaw na ko. Mientras tanto nga to pa si Carmina sa iyang kwarto. Dili ko makaako sa paglimot sa akong anak. Kung mangutana siyang asa ko. Sinang milayray mahibawng mga tarungan ni Carmina kung mangita siya nako. Ang akong cellphone. Unya ko na lang nito bakun. Kinahanglan makasakay na ko. Wa man to baga ni Gang nga akong tawag. Aw, tingalig, nabisi na siya. O ka, nahabili na yung cellphone. Naibaw gid siyang manawag ko. Tawagan niya balik, Pin. Oh, bagti mo cellphone ay. Oh, Tingig, imo nung Gang. siya bitaw gid Ben. Gang? Sorry, Gang. Wala na dayon ako matubag ang imong tawag. Mao pa man sa pagsakay na kog taxi, good? Bilakaw ka di ay? Nangumpra pa mig mga produkto nga among ginegosyo sa online, Gang. Oh. Gang, wag ko masayod. Ano naghago ka pa man yan ng imong online business? Maayo na lang ni Gang. Malingaw ko. Ilabi na karon nga, naaka sa Surigao. Dili ko magmingaw diri sa ato. Oh, hinoon. Pero pag-amping ha, tingaling magkasugat ka dihag positive. Ayaw ka bala ka may tungod niya na, Gang. Kanunay ko kung nag-amping. Kumusta man ang imong lakaw diha? Aw, ani nakuha gid ang kliyente namo sa una. Diskontento di siya sa unang ahente. Mao nga bibalhin sa lain. Nahibaw ko, Gang. Nga mulampos ka gyud sa imong misyon diha. Salamat, Gang. Basta, ayaw gid pasagdi ang imong kaugalingon, ha? I love you, Gang. Salamat nga. Wa ko nimo pakyasa, Franklin. Di ko ikaw mahimong pakyason, tita. Inahan ka gud sa kong bebs. Unsam di imong tuyo nako, tita? Ayaw laglain na sa pagsabot ang akong tuyo, ha, Franklin? Pero, gusto ko lang mahayagan ang akong hunahuna. Nga nung may kasuko nimo ang imong tito Jason. Ayaw ka uwaw sa pagtug-an ako sa matuod. Sabton ko ikaw. Ha? Nahibaw ko. Makugang ka gyud ning akong tuyo nimo.
Franklin. Gusto lang kong mahayagan ang akong huna-huna. Nga sa pagkakaroon, gidulma na sa sobrang pagduda. Unsa may mong duda, tita? Nga nagustuhan ka ni Tito Jason ni mo. Tita, tingalig na sa'yo pala si mong duda, tita. Maugani nga gipaanhita gyud ka. Mag face to face ta nga motubag ka sa akong mga pangutana. Nganong mo man naabot sa imong huna-huna, tita? Hangtod ko. Wa sa makasabot nga no naingon ko ni Franklin. Pero ang akong pagkaasawa mo ay nagtukmod nako aron ako ning buhaton. Tita, Oon sa man. Gihatagan ka ba ni Tito Jason nimo? Og mga mahalong regalo? Wa man, tita. Sa inyong moving up ni Carmina. Wa gyud ka makadawat? Kuan? Kining... Unsa Franklin? Kining rilo nga akong gisulob. Siya ay naghatag ni Ana? Wala ka may bawi ni tita? Ako ning gidawat kay iya man ning gihatag na ko human sa mong moving up ni Carmina. Wa, Franklin. Wala. Sorry kayo, tita. Abi gyud ako nahibawa mo. Kay murag wa man mo magpakabana sa dihang ako ning gisulob. Maoy akong pagtuo nga hinatag na sa imong mga parents. Wa man mo pasidaan si Tito Jason ako sa paghatag ini nga dili kay pahibawon o si Carmina. Hinuon kung gipinahan pa ko ni Tito Jason, tita. Dili mahitabong ako ning dawaton eh. Mituo ko nga imo ng buhaton, Franklin. Nagduda ka, tita? Naabot na ako kini maong pagduda. Sa dihang iya kang gibalibaran nga manguyab sa among anak. Nahibuong bitaw ko, tita, nga iya kong gibalibaran. Dili ba? Nagpakita naman ko sa maayo na kong tumong ang ni Carmina. Maulagi, Franklin. Mausa na ako naibugna niya. Nganong iya kang gibalibaran. O kung nganong dili siya gusto nga mamisita kas amo. Hinuon, tita. Sakto man sad siya. Mga batanon pa mi si Carmina. Pero, wa man kun mi magdali. Ang ako lang unta nga doon ako inspirasyon sa kong pagtuon. Ug sa tanan na kong gustong buhaton. Wa ka ba natingadan sa iyang mga lihok? Ni Tito Jason ni mo? Wa man nun, tita. Wa ka ba makasukol niya? Wa, uy. Nga naman day, tita. Nahibuong mananggut ko. Katong katapusan mo pag-adto sa bay, hapit ka niya sukmaga. Ay, nakalitan bitaw ko, tita. Wag ko magtuo nga buhaton to ni Tito Jason. Unsa man? Wa siya gipakita nimong kaayo? Tug-ani ko, Franklin. Dili ko masuko nimo. Ambot lang, tita. Wa mo ko'y namatikdan. Ang bugtong nga yun na kong tinguha nga maduol ko ninyo. Mao nga maangkon ko ang love ni Carmina. Pero taod-taod ka namang wa mamisita sa bay. Sakit ba ito, tita? Gimingaw ko pag-ayos akong bebs. Ngipatigbabaw lang yun ang akong pagbati. Hinungdan nga ako mo imisurrender. Ang amo sa tita, dili ko mamisita niya. Maumay ang kondisyon ako nga kung dili ko mamisita niya, dili ko sa basayran kung may lunat ba ko siyang kasing-kasing. Okay. Unsay okay, tita? Misamot ang akong bilib nimo, Franklin. Nga nahigugma kag yung tinud-anay sa akong anak. Ipanumpa ko, tita. Way laing binuhat nga gipitik sa akong kasing-kasing. Ang inyo na yung anak. Kung wa kini makita ni Tito Jason sa pagkakaroon, naglaom ko. Ubanan sa akong pag-ampo nga iyara kong madawat, tita. O hatagan ko niya kagawasan aron higugmaon ang inyong anak. Gikulbaan mong ko, Bin.
Tingalig, gisigutan ka nila. Kusog na bang kuba sa kong dugan? Anong di ka man manawag? Aron masayran mo kung doon na ba ito tang hitabo sa mga sawaw ganak? Tuod, no? Dili sigang na ako akong tawgon. Ha? Sabi day? Sinang Milay. Simbilay? Ano man? Ato ko magsusi niya kung milakaw ba sigang. Dakan og nasayran sinang Milay sa mo kinabuhi sa akong gang. Dako ganing akong pagtuo. Nga nakaila sinang Milay kinsay gipapaniid sa akong gang sa akong kalihukan din Oh, ayay. May bagting man sa ning akong cellphone. Hawa na. Si Babes na sad ni. Ayay. Natakdan man ko eh. Ako ganito bagon be. Oh, ala. Dili man di ay si Franklin ang nanawag. Ay gani kay wa na ko diretso og ingon nga, "Hello, Babes." Ala no si Dong Jason di ning nanawag. Dong. Hello lang. Dugay lagi ka nakatubag. Na, doon na pamantaon ko gibuhat, Dong. Nga na nanawag man ka. Gikulbaan magugog maayo nang. O kamo dayon ang ako nahuna-hunaan. No, wala ba diris day Paula, Dong? Milakaw sigang nang. To na sabto sa iyang negosyo. Pirmi na ba nang mulakaw sigang nang? Dili, oy. Sukat sa mong paglarga, kaduha pa siya milakaw. Oh, wala ni mo tawagi? Ikaw mo igiyunan akong tawag nang. Oh, may noon. Nanon sa man? Nagduda kang day Paula. Na, Wow, uy. Ngano magduda man ko? Kabuutan sa kong gang? unya, nganong ako may una ni mong gitawgan. Nganong wa naman lang ka mo diretsog tawag ni day Paula. Sorry nang. Dong, kung nagduda ka, ayaw lang taon ko giapil. Wa baya gid ko'y gitug-an ni day Paula. Bisan pa netong imong manggiingnan nga inyong AM ang nangimbitar nimo. Katubang inyong area manager. Mao nga wa ka makadungan na magpanihapon adto. Gitug-anan baya kong Franklin nga kamoy nagkuyog adto. Nang. Dong, ayaw gyud taon ko giapil sa inyong problema, Dong. Sorry gani. Ay, unsa pa may ako mahimo. Dawaton ang imong sorry. Kumasama mo diha? Si Okay Carmina. naman mi diri, okay ra mi. Day Carmina, okay ra. Pero may masayod ka. Nga sukat sa inyong paglarga. Wa gid mo aris Franklin dong. Og dili ko no si mamisitang Day Carmina. Mientras tanto ko no nga naa ka diha. Huwag mo kayo nitabo dito sa inyo. Anong, wala naman kalaw ang imong pangupaw. Bahay mong nag-ula sa mga kong anak. Ano man? Wala naman kuno mamisita niya sa Franklin sukad sa atong paglarga. Jason, ayaw lang pag-apil-apil din Pasimpre ay. Gituyo sa Ginoo nga malayo ka nila. Karon magbalinaw ng iyong pupuyo. Huwag ka na mahimo pa. Si Carmina may kigugman ni Franklin. Di ba misaad naman ko nimo? Nga ako nang likayan si Franklin? Kinahanglan imo ginatumanon. Makaayo na siya pupuyo. Hangtod karon. Wa pagid ko makasabot. Nganong ingod adto ang pagduda ni Tita Paula. Dili sa mahimo nga dili ko tug-anan si Tita nga gihatagan ko grilo ni Tito Jason. Kaya ako kuning sulob. Ay, tuangasan ako eh. Ano wa man ako ibilin ng relo? Aron dili ko makonsensya. Buang nga sa mong reluha ka eh. Huwag ka muhatag na kong pasidaan da. Aron ibilin ti ka. Yay. Tingalig nanawag og pag-usab si Tita Paula nako. Ay, mahadlok naman hinuan ko magunit sa kong cellphone. Pero tingalig nga akong Babes ang nanawag. Akong susihon, Bi. Uy, hello. Ang ako ginay Babes. Babes? Nginadugay man kami tubag, Bebs. Kuan, ganang nakatuog ko, Babes. Iksam ko na mo ganiha.
O niya, okay na. Ha? Unsay okay na? Ang imo kong exam. Aw, oo, okay, babes. Ang nanggawas, magi ako natun-an. Naka-timing. Labing maayong hinuon, Babs. Babs, dili ka gid mamisita na ako. Gimingaw na ba ako nimo? Babes, kung gusto gud kang magkita ta, aral lang ta sa gawas. Ako lang man ang hindi mama nimo. Ganahan mo gud kung ari lang ta sa bahay, Babs. Okay na bitaw si Mama. Pero ako mo'y dili mo okay. Musamot ang kasilag ni Papa nimo nako kung muana ako. Nakasiguro ko, babes, nga makaingon gud siya nga ipahimos lang ako ang higayon. Wa sa pa ikiti daot ang buhaton diri sa bahay, ha? Unya, ang huna-una sa imong amahan. Mamay dunay daotang huna-una. Babes, ay lang una ko pugsa sa pagkakaroon, ha? Okay lang, Babs. Nakasabot resad ko. Na isakitan kas kibuhat ni Papa. Iya ka gud untang dapatan. Malagi ay. Naningkamot pag ginunta ko, babes, nga mamahay mong nindot sa ilang pananaw. Pero, dupatan man nung kong papa ni mo. Nangigilang tingali siya, Babs. Ha? Unsa may iyang pangigihan ako? Nga, duha raman ko kaadlaw nga makabisita ni mo. Kana ramang Friday o Saturday. Sagdi na lang, Babs. Basta panawag yun ako, ah. Kadili ko makatawag ni mo. Oh, sure na, babes. Basta sab, dili ka gyud magpada sa pangigi ni papa nimo, ha? Tingalig iya kang bauran nga dili na ko nimo tagdon. Hindi na mahitabo, Babs, uy. Di ba, nagsinaaray man ta nga labanan gyud natong atong love story? Tumanon ko gyud ang akong gisaad kani adto pa. Ngagod mahigugma na gani ko. Wa na makabuot nako. Salamat, babes. Misamot ang akong paghigugma nimo. Haladay, nanawag ba yatos dong Jason nangita nimo? Nanawag na siya nako nang. Aw, mao ba? Maay noon. Hain man si Carmina nang. Basa yang kwarto. Nang. Nagkita mi ni Franklin, dili pa dugay. Ha? Nagkita mo si Franklin? Oo niya, doon ay gikatugan si Franklin. Gihatagan ko no siya grilo ni Jason nang. Nahibaw ka ba ni ini nang? Ang unsa may akong nahibaw anday. Nagihatagan og grilo ni Jason si Franklin. Ang gitugan ni Franklin day, kay regalo kuno to ni Jason sa ilang moving up. Ay, na diskitahan man gud nako nga doon na siya relo. Mao to nga akong gipangutana. Nganong wa man ko nimo tug-ani ini nang. Nagihatagan di ni Jason og grilo si Franklin. Hala, abi mo na kung nahibaw ka. Gisuloob gud ni Franklin ang relo day. Sigang di ay mo'y angay na kong pangutanon ini. Pero matod pa ni Franklin, wa man ko na siya pinahin ni Jason. Wa sab tingali trampas ang paghatag ni Dong Jason sa maong relo day. Pero ngano laging wa man ko niya pahibaw, Maurasab na sayop ni Dong Jason. Niya day, unsa pa may gitugan ni Franklin? Wa naman nang. Ay, salamat. Nang? Ngano day? Doon na ka ba ilaing nahibaw, nang? Wa day, oy. Unsa gud tayo akong nahibawan. Nagdudag ko nang. Nga doon ay gitago si Franklin. Wa ka man kayo na matikdan nga mika nga si Franklin sa pagtubag nimo. Pinahimutang man ang iyang tubag nang. Murabag iyagang gitunan ang akong pangutana. Una niya tubaga. Gipadahan mo lang sa imo una ang pagduda day, oy. Hinungdan nga gihatagan nimo laing kahulugan ang pagtubag ni Franklin nimo. Ambot lang ka nang Milay. Basta kay wa ko makontento sa tubag ni Franklin sa akong mga pangutana. Maayo kay nanawag ka. Ay, wa mo gud ko ilaing kasumbungan sa akong gibati, nay.
Unsa man ay, busy ka? Di man. Dara ko sa akong kwarto. Ang akong babes, Tuwas yung kwarto. Online class tingali niya. mayo noon. Aron, magkasulti nagmayo. Nagkita o nagkasulti man ko mo si Day Paula. Lagi na eh. Sobrang akong paningkamot na nga dili ko niya mabantayan. Kanang makalitan ko. Nay, nagduda lagi siya nga may gusto na ko si Tito Jason. Tungod manggod na sa mga panghitabo. Unya, napakita sa kagmotibo nga tinuod ang iyang duda. Uy, mao gani nga nagmatpon ko sa akong itubag niya. Pero ako siyang nasultihan nga sa among moving up, giregaluhan ko grilo ni Tito Jason. Nga nung imo pa man ang gisulti nga itong Day Paula, oy. Nakonsensya ko na eh. Ako magugisul ubang rilo. Bida sa di mo, oy. Musamot ang pagduda ni Day Paula, ana. Mitanaw mo gud siya sa rilo na eh. Sa diyang iya kong gipangutan na. Kung wa ba'y gihatag si Tito Jason ako. Na, sagdi na lang. Basig mituo siya nga regalo to nimo sa inyong moving up. Unya, ang cellphone. Wala kong matug ka na niya na eh. Kay, wam sana ko ang cellphone. Ay, paita eh. Ay, pait niya, ay. Imo biyan ng tinuyuan. Bis palikayon ka bitong Day Carmina, di man sad ka. Nay, di ko makahimo lagi ana, nay. Mahal kay na ako ang akong babes. Mo gani. Kay imo man ning gituyuan, ayaw kog padongga nga gipaitan ka. Parugi gid na imong gogma. Ako nang buhaton, nay. Dili ko mo surrender. Dili ko buhian ang bugtong binuhat nga mao'y naghatag na kog sobrang kalipay. Ay, kaanugon ba ya sa inyong relasyon, Franklin? Ay, ko sultihan na, nay. Dili mahitabong maanugon ang among relasyon. Amo ning gig-unon pagsamot sa kong babes. Ako bakang sudyaan si Jason. Tungod sa iyang paghatag og regalo nga to ni Franklin. Kung sa cellphone ako musudya niya, dili ko makita ang iyang reaksyon. Pero nga nung wakman ko niya tug-ani, nga dili man ko masuko kay nahimo naman namong suod si Franklin sa among pamilya tungod sa among anak. Labi na karon nga uyab na siya ni Carmina. Abli ng pultahan. Nagunsa ba ka din sa kwarto, ma? May pahuway lang ko kunak. Pero mugawas na gidunta ko. Kamusta man ang inyong online business, ma? Maayo man og daganak. May ginansya na may pero girl out na mo ang among ginansya aron mo dako ni. Anak. Doon ako ipangutana nimo. Hinaot nga dili nimo nila inon sa pagsabot. Unsa man na, ma? Come on. Sultihi ko. Ayaw na lang, nak. Ha? Dali ako na usap si mo na una, ma. Mahitungod naman ko ni sa produkto nga bago na mong na-purchase. Mangutan na unta ko nimo kung masugot ka ba nga himuon na mong model. What? Katawanan sab ka, mada. Ngayon ako manintaw himuon yung model, uy. Gawas pa, ma. Dili pa ba ako makagawas? Busa, kisa may akong displayhan, ana. Mao gani, nga wa na lang ako ipadayo ng akong tuyo. Wa kay klase ron? Wa, kay bago pa man may nag-exam. O niya, unsa man? Gusto ka mo soroy? Magmall kang duha. Wow! Sige, sige, ma. Mag-ilis anak ko. O, sige, anak. Maghuwat ko nimo. Hangtod ka ron. Iyapas akong una-una ang panagkita na mo ni Tita Paula. Piday. Anong nalimot bigo pagtangtang ni Relo nga hinatag ni Tito Jason? Ako ning tingtangon, bi.
Kinay may nakaingon nga nung nakonsensya ko o nakatugan ko sa tinuod. Uy, yung cellphone. Kuyawan ko na. Ganun nanuwag ng sinisyan ako. Nagsamok-samok na sa kunang-huna kayong demonyo. Si Tito Jason. Ako sa tubakan. Ganun magsige magkagsamok na ko. Dili pagsamok kini ako pagpanawag ni mo, Franklin. Unsa pa man din mong gibuhat? Nahibaw ka? Nanawag na ko si Tita Paula. Aron magkita mi. Nagkita mo si Gang? Pre! Tuod! Franklin, Tawag ka niya gang ni Tita Paula. Pero lain mo'y naasim mo huna. mahal ko nga akong asawa, Franklin. Pero imo sa kong gimahal, di ba? Franklin, nanawag ko ni mo aron pasalamatan ka. Pasalamatan? Dili ba angay ka pasalamatan tungod kay bisan sa akong gibuhat diyan nimo? Imo gyapon kong ipanalipdan. Dili ikaw nga akong gipanalipdan. Kung dili si Carmina nga akong mahal. Dili ko gusto nga mag-uol si Carmina. Mo hinungdan nga kutob sa akong mahimo. Gitakom ko nga akong baba. Aron ibutyag ang kamatuoran. Nahibaw ka? Unsay na aron sa hunang-huna ni Tita Paula? Nagduda siya sa imong pagkatao. Dili ka na tinuod. Iya kong gipangutan na. Unsay imong gipanghatag nako. Ug mo'y ako natug-an ang relo. Unsa? Kung imo pa kong gipasidan-an, nga dili ko tug-anan si Tita Paula, o kaha si Carmina, nga imo kong gihatagan og relo, dili ko dawaton ang maong butang. Ako to regalo nimo. Unya, nga nung man mahibaw si Tita Paula, Kalit lang na akong naunaan nga kay Suol Boss Carmina. Hinungdan nga ako nalay namalit og relo para nimo. Una-una sa Franklin. Nga kung may dautan pa kong tumong nimo, unta, ipasidan ang talaga nga dili nimo sila tug-anan nga doon ako'y gihatag nimo. o maayon na to. Kaysa ako nagiingon, kung imo pa kong gipasidan-an, dili mahitabong ako ning dawaton. Ikay naguba sa kong pagkatao. Masayop ka, Franklin. Huwag ko masayop! Demonyo ka! Tugalingon mong anak! Gusto mo pang ilugan sa iya kalipay? Dili ka na tinuod. Gusto na ko magkabaton og anak ng lalaki. Dinalay ko matuon ni mo! Lasa nila ko tubag sa mo tawag, ha? Manawag ka ba ganig usab na ko? Isumbo ka na yun ako ni Tita Paula. Nga kanunay mong gustong hikapon ng akong junior. Ayaw ko hakita, demonyo! Sabay nito mo. Gingan lang ko demonyo ni Franklin. Nanawag ka niya? Gusto lang unta ko makadungog sa tingog. Karong di ka man taon magligay, uy, Jason. Nagkita di sila si Franklin ug Paula. Ug nagduda ng akong kang nga may gusto ko ni Franklin. Bisag kinsa nga makabantay si imong lihukan kung naa si Franklin. Makabantay yun. Hangtod na gani ako asawa. Sa? Muna, iya ko gipakutan na. Anong nahubog ka? Imo siya gisultihan? Nagsige kag yaw sa nga ni Franklin. Kauwaw sa kong gibuhat. Mahigayon ka pang makabawi, Jason. Kalimtin si Franklin. Lingawa ay mong kaugalingon ang mabutang nga mag-ayon nimo o sa iyong pamilya. Maoyro na ang pangalan sa bugtong ng mga anak nga dili gusto nga mamahimong produkto sa usa ka broken family. Imo kong palitan og alahas, ma? Gusto ka? Of course. Pagpili sa imong gusto. Wow, ha? Madatong si mama, ha? Nak, unsa imong reaction kun hatagan ni Papa nimo si Franklin? Unsa?
Unsa kahay itubag ni Carmina sa pangutana ni Paula? Mga ka-listeners, mga ka-followers, sunda ang laing sumpay ning naghinapos nga sugilanon nga sinuwat ni Bebe Parida Salgado. Kinsay mo sakripisyo. Dahil ko no, subscribe sa ko ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.